Isa ka matutunan. Salamat o Diyos, nakita mo ang among makasingkasin. Kung kaya pagkikin mo. Salamat ka ang pamatutunan o Diyos. Kaya kami kadayang pagkat ang mga knowledge o mga hinungdon na ikaw at kita. Kanamo, Spirit, Soul, and Body. We thank you, God. We love you so much. For the years of your very life, and that is our assurance, our hope. I love our together as our Lord and Jesus. Ini ang pagkakataon na pag-yuko ka nito sa pag-aas ka niyo. Sa ngalan ng Ama, sa Anak, sa Taas Espiritu. Isa ang kasama sugo bago sa nakikinig sa Diyos. Ang Diyos na o ang nakapangaro. Isa ang pagkanaon sa ukong sa sugo. Siya ba si Kristo Jesus? Karon sa uko sa Diyos ang amuyo
Okay. Ato pong i-welcome si Ray Badunya, a retired PNP na taga Holy Redeemer, kauban kang kagawad Palihog Tindog, kagawad Edgar Rivero. Salamat. Igsoon Ray, welcome sa atong simba kada Domingo. And even sa atong midweek prayer meeting at 5:30 every Tuesday. So, ang atong liturgy sa midweek prayer meeting, Helen Codera, Messenger, Sis Winda Garcia. Worship staff for next Sunday, Elder Angelita De Sera, liturgist, Maridel Lagrama, choir, the Living Word Choir, Deacon Willie Hada Bicero, and our door greeters, UCM. Padayon ang atong Bible studies with the youth sa Albeola, sa Panimala Village, Panimalay, na Reverend Noel and Ma'am Mian. Youth at 2 p.m. So ang mga batanon, i-encourage maginikanan, palihog encourage sila pag-attend. Kada Sabado, alas 2, diri sila, aron ihatod ni Kuya Edison sa Panimalay nila Reverend Noel at 2 p.m. every Saturday. CWA and UCM 6:30, din sa Church Sanctuary kung walay mo host nga Bible study ana nga Sabado. Ang atong meeting after breakfast, na baylaing meeting, council. Again, the council will meet aron padayon nga ma-finalize ang atong upcoming activity, concert with a cause. So after breakfast. So ang Newman Bible Academy next Sunday ang atong meeting. Ato lang iuswagay na ay importante nga unahon nga meetingan sa council after breakfast. Or daghan man gyud tag meetings kada human pamahaw kada Sunday. Kung unsay bakante nga Sunday, ang Newman alumni kanat lang ready nga unsay bakante nga Sunday mag-meeting ta. Kung every Sunday gyud naay mga meetings nga kinahanglan nga maoy unahon. But we have to meet Newman Bible Academy once a month. So just be ready any Sunday to meet the alumni of the Newman Bible Academy. Kay padayon ta magaplano sa atong pagsangyaw sa gawas, dili lang ta diri sulod sa iglesia, but mo gawas kita. Kay mao nay dakong sugo, dakong mando sa atong Dios. Alang sa uban nga makahibalo sila nga adunay kinabuhing walay katapusan. Ang kinabuhi dili lang kutob ni ining kalibutan, wala na dayon, but there is eternity. And for those who will believe and receive Jesus who died on the cross, for each one who will believe will be saved forever. Ang ato usab nga mga donors sa atong breakfast, padayon sila, naghatag in cash or in kind. O sa atong flowers, sa atong altar, salamat padayon kang Mrs. Sonigayon o kang Mamian para sa flowers diri sa atong altar. Para nindot usab ang altar, kinitanan ihalad sa Ginoo lamang. Ug salamat anak tanan. Og atong birthday celebrators, June 29 to July 5, na adin hino, basahan na lang ninyo. Og ang atong wedding anniversary celebrator, isa ra man ni nakalista. Isa ra ni nakalista. So, Koy, payog ato silang kantahan. Happy birthday and sweeter as the years go by. Couple,
choir groups, kung naay bulan nga 5 atong Sundays, the last Sunday, the 5th Sunday of the month, mag-andam kamo the Exodus, the Lambs, the Prodigals, the Malig-on Choir, and family choir. Kay kung naay 5 ka Sundays, ang kanto atong regular nga choir group, CYF, the Living Word Choir, and the Children, kaningang mga grupo. So karon nga kabuntagon wala na andam ang The Lambs, so wala una tay choir karong kabuntagon. But please take note. Next nga naay 5 ka Sunday, sa 5th Sunday kamo ang manganta. Either kani nga 1, 2, 3, 4, 5 nga groups. Wala pa nato nasugdan ang family choir, but I pray nga anay family nga ready kanunay nga mo'y makwanta sa choir kung naay 5 nga Sunday sa bulan. Diha lang ko to ang atong mga pahibalo. Wala na balain, Pastor? Okay, thank you. Atong andamon ang atong kasing-kasing o mga una-una alang sa katalingbanon nga pagampo. Magampo ta. O labing balaan nga Dios, kulang ang among mga pulong sa paglarawan, sa pagpadayag sa among kalipay nining adlaw, nga nagakatigom kami, nagakahiusa, ug among gikahimamat ang among mga kaigsuunan gikan sa nakalain-lain nga dapit ning dakbayan, daw among hikit-an diha sa ilang panagway ang imong panagway, ingon nga kami gigama diha sa imong larawan. Laygon ikaw o among Dios nining among panaghiusa, ug padayon kami sa pagpadayag sa among pagtuo, sa pagkalipay uban sa among mga igsuon nga miduyog sa pagsimba nining adlaw, bisan atoa sa ilang mga panimalay miduyog sa Facebook live streaming. Dalaygon ikaw o among Dios nga nagatabang kanamo sa pag-identify sa mga gasa nga imong gipiyal. Salamat sa kinabuhi ni Louis Jan, ni Princess, nga nagatugyan sa ilang kaugalingon aron sa pagkat-on alang sa mga huni nga mga magamit sa pagsimba, og sila Ginoo imong gi-equip og sila mapuslano na. Padayon ang among kalipay nga ikaw nagagasa sa mga nagkalain-lain nga pagsangkap alang sa buluhaton, sa pagtabang sa among mga igsoon nga sila magalig-on sa matag adlaw diha sa pagpamisita sa imong mga alagad, kauban sa mga church staff, sa mga elders, sa mga simbahan, sa mga hospital, sa panimalay, ug sa bisan asa nga mga nagakatigom ang imong katawhan. Kini nagpaila gayud Ginoo nga ang imong kahayag magapadangat ngadto sa bisan asa nga dapit sa kalibutan. Naot Ginoo nga kanunay gayud namo imatuod ang katahom sa imong gasa, og magapadayon kami sa pag-ampo mahitungod sa kalibutanon nga kalinaw, ang Iran og ang Ehipto, ang Ukraine og ang Russia, og uban pa nga mga dapit Ginoo diin nagpungasi ang mga bomba. Daghan ang mga kinabuhi nga napagan, mga kabtangan nga nadaot, bisan adunay ng bakwit ngadto sa mga desierto. Ikaw o among Dios ang among hangyoon nga ang kalinaw mo patigbabaw unta sa kasing-kasing sa mga pangulo sa mga nasod, aron Ginoo malikaya na ang gubat hinoon, i-concentrate ang mga resources
alang sa food production ug pag-ugmad alang sa matahom, malinawon, mauswagon nga mga katilingban. Padayon ang among pagampo sa mga kabatanunan nga nagasugod na sa pag-eskwela. Lakip na sa ilang mga magtutudlo ang ikaduha nga ginikanan didto sa ilang mga lawak tun-anan. Atagi sila og dugang kusog, dugang paningkamot pailob ug gugma sa kahibalo nga mohatod kanila sa pagkamaalamon. Padayon ang among pagampo, Ginoo, alang sa among mga igsuon nga nagsaulog sa ilang wedding anniversaries nining si Manahuna. Magakalipay kami o among Ginoo nga muduyog sa saulog uban kanila, Mr. and Mrs. Roy Sanchez, og ang mga nagsaulog sa mga adlaw na tawhan ning si Manahuna, Jen Mungado, Samuel Munoy, Iris Estila, Jaime, ug uban pa namo mga kaigsuonan nga wala lang tinani namo mataligam-i apan diha sa ilang mga kalampusan ug kadaugan. Malipayon kami, Ginoo, nga ikaw nagapadagaya sa ilang kalipay, nagapadagaya sa ilang kabuhian, nga ila kining sa ulogon diha sa ilang panimalay ug sa katilingban diin nimo sila ipahimutang. Padayon ang among pagpasalamat sa imong balaang espiritu nga magagamit kanamo, Ginoo, aron among ipakig-ambit ngadto sa uban ang among mga pag-ampo, ilabi na sa mga nagmasakiton. Among igsoon John Mungado, bisan amo siyang gikauban karon, malipayon kami, Ginoo, nga nagapadayon ang iyang kaayuhan. Si Annalyn Miro nga naga-undergo og dialysis. Si Alonso Reyes, anak ni Leslie, apo ni Leslie. Si Ruth Calo nga padayon, Ginoo, sa iyang padayon sa kayuhan sa ilang panimalay. Si Evangeline Rances, Steve Parunda, Urbano Lagrama, Rachel Jen Bertoldo, Sulpicio Leonero, Clarita Leonero, Rosemary Ilyar, Edgardo Saldivar, Rolando Bisiro, Alma Amugis, Moises Sumagang, bisan pa si Reverend and Mrs. Elias Ilyar. Among padangat ang ilang mga pag-ampo, Ginoo, nga unta mubaskog ug balik ang ilang mga panglawas ug makatiman sa mga gimbuhaton sa ilang panimalay ug sa katilingban nga ilang gialagaran. Dalaygon ikaw, o among Dios, nining among panaghiusa. Din amo pagayod ipadangat ang among kalipay nga ang nagkalain-laing mga kasimbahanan nga nagsimba sa imong ngalan, nagakatigom ug ikaw magapanalangin sa tanan nimong katawhan. Maingon man ang mga magbubuhat nga magadumala sa imong mga katawhan. Padayon ang among mapag-ampo sa kwerpo sa kapulisan, sa among armed forces, usab, o nagkalain-laing pwersa nga nagapanalipod sa kalinaw o kadagaya sa among katilingban. Aron makapadayon kami, Ginoo, pagsangyaw sa maayong balita. Dalaygon ikaw, o among Dios, panalangini ang mga kadumalahan sa tanang hukong sa pangagamhanan, executive, judiciary ug legislative, aron ang among nasod kanunay magadumala sa check and balance ug kami magmauswagon. Dalaygon ikaw, o among Dios, nga nakabati sa among mga pag-ampo, bisan ang mga pag-ampo nga wa malitok sa among mga ngabil, apan imo kining nakita sa among mga huna-huna
ug kini naipatik sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Sa pagbasa sa patukuranan sa mensahe ning kabuntagon, ako kamong dadon sa Ebanghelyo sumala sa asoy ni San Marcos, Kapitulo 6, versikulo 1 ngadto sa versikulo 13. Og si Jesus mipahawa didto og miadto sa iyang kaugalingong lungsod ug ang iyang mga tinun-an mikuyog kaniya. Og sa pagkaadlaw nga igpapahulay, siya misugod sa pagpanudlo didto sa sinagoga ug ang daghan nakadungog kaniya nahibulong nga nag-ingon, diin ba niya hibatuni kining mga butanga ug unsa bang kaalama kining gikahatag kaniya ug ang mga milagro nga nahimo pinaagi sa iyang mga kamot? Dili ba siya mauman ang panday, ang anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago ug ni Jose ug ni Judas ug ni Simon? Ug dili ba ang iya mga igsoong babayi ania man uban kanato? Ug kaniya nakaplagan nila ang kahigayunan sa pagkapangdol. Ug si Jesus maingon kanila, ang propeta dulongganan bisan diin gawa sa iyang kaugalingong lungsod, ug sa iyang kaugalingong kaparentihan, ug sa iyang kaugalingong panimalay. Ug didto wala siya makahimog mga milagro gawa sa pagtapion sa iyang mga kamot diha sa pipila ka mga masakiton, ug iyang gipang-ayo sila. Ug nahibulong siya tungod sa ilang pagkawalay pagtuo. Ug ang napulog duha iyang gitawag ngadto kaniya ug gisugdan niya ang pagpadala kanila nga magtinagurha o gihatagan niya sila kagahom batok sa mga mahugawng espiritu ug iyang gitugon sila nga walay bisan unsa nga ilang dadon alang sa ilang panaw gawa sa sungkod, walay tinapay, walay puntil, walay kwarta sa ilang mga bulsa sa bakos, hinoon sa paggamit og mga sapin, apan sa dili pagsulob og duha ka buok kamisula. Ug siya miingon kanila, asa gani kamog balay nga kasak-an, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagpamahawa sa maong dapit. Ug kun sa bisan unsang dapit kamo dili dawaton ug dili patalanghugan, inig pamahawa ninyo, itaktak ninyo ang mga abog nga anha sa inyong mga tiil, ingon sa pagtutol bato kanila. Og sila nang lakaw sa pagwali nga kinahanglan maghinulsol ang mga tao, ug ang ilang gipagula ang daghang mga yawa, gihidhiran nilaglana ang daghan mga masakiton o gipang-ayo sila. Dalaygon ang Dios pagkabasa sa Ebanghelyo. Amen.
ating puso, kaluluwa ang siyang nagtulong sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi sa puso't diwa. Tayong isa lamang kahit na tayo magkahiwalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo, magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo't may nagmamahal. Sikapin sa ating pagsunod, ipamalitan sa mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumasakop sa bawat pusong buhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo, magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong may Diyos ay pag-ibig. Salamat. Dili gyud kapsan o minsahiro pinaagi sa awit ang atong simbahan. Kay naamang gyud, no? Daghang salamat. Sa miaging Domingo, dako ang atong kalipay nga miduyog sa atong okasyon ang atong kanhi Reverend Prudencio Plaza Jr. aron ipang install kaming mga magbubuhat o daw akong na balik ang akong panunduman sa dihang batan-on pa ko nga si Reverend Plaza kung muwali na diha patong pagkas bag-o nasunog ang atong simbahan diha ta kana atong dining hall diha ta magsimba ladug-ladug yun ang iyang tingog atong panahon na binagmuisa siya sa iyang kamot mura siya dunay kapa kay kaniadto kada Domingo ang mga pastor magsutana gyud either puti ang ilay sulob o itom busa na lipay ko o akong nahinumduman nga si Reverend Plaza niingon nga ang buluhaton sa pagkapastor dako kayo og mga challenge dunay mga higayon nga nagkinahanglan siya o di siya gyud malimot nga ang iyang mga parinti iya man tong parinti to atong kanhi gobernador mutabang gyud niya So akong kamalandungan ang iyang mga mensahe labi na kagahap sa miaging simana kinsa may nakadumdum ninyo sa text reference o ang uluhan sa mensahe ni Reverend Prods Plaza. Kung wa mo makadumdum, ang iyang teksto gikuha sa first chapter sa Philemon
o ang uluhan ni adto, one more chance. Ito, nagkatawa-katawa ni Chairman Lilibet nga mura magkanta sa dekada sa 60, one more chance. Pero meaningful sa amo nga mga magbubuhat kay kami gihatagan og one more chance aron mga lagad nining parasan sa Ginoo dinhi sa UCCP Butuan City Evangelical Church. Ang atong ebanghelyo nga nabati sumala sa gibasa kaganiha mahitungod sa pagsalig ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga taga Nazaret adunay ilang pribilehiyo nga ang Mesiyas didto mutubo uban kanila bisan kung didto gipakatao sa Bethlehem. Apan nakaadto raman sila sa Bethlehem sa Jerusalem. Niadtong gitawag sila Maria o Jose aron magbayad, magpalista sa buhis. Pero pagkahuman niya nangadto sila sa dapit diin nila sila magagikan, manginabuhi sa Nazaret. So ang mga taga Nazaret, dako ang ilang pribilehiyo nga kauban nila ang Ginoo sa pagdako sa Ginoo. Maupod na ang akong gibati kay among balay kaniadto diha raman atbang sa Santos Hospital sila nung Edwin naa diha sa Villanueva Street. Among maestra ang iyang mga pagumangkon ug iyang igsuon diha sa Tabok daw ang naa dool sa simbahan mingon nga dool mi sa langit kay dool man sa simbahan. So ingana unta ang gibati sa mga Nazarenhon apan wa sila maka-appreciate sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo nga adunay gahom sa pag-ayo sa mga masakiton apan dili niya kini mahimo ngadto sa mga tao nga mga walay pagtuo. So kuhay ang mga batasan sa mga Nazaretnon niadtong babae nga nagtalinugo og 12 ka tuig, nakahikap lang siya sa sidsid sa sinina sa atong Ginoo ug naayo siya. Si Jairus mihapa siya sa tubangan sa Ginoo. Ang iyang anak tuara sa ilang balay apan gumikan sa iyang pagtuo sa Ginoo na ayo ug nabuhi ang iyang anak kay pag-abot sa atong Ginoo didto niingon naman ang mga silingan Allah paanan pa day nila nga namatay naman nagkinunghungay sila apan niingon ang Ginoo natulog raman og wa tuod makawang ang pag-ampo naayo ang anak ni Jairus. Ang mga Nazaretnon sa ako nagingon adunay dako nga pribilehiyo. Sama ka nato dako ang atong pribilehiyo nga magagamit niining dako nga gambalay aron atong tagamtamon ang hamugaway nga pagsimba. Apan naon sa maning nga natunga naman Hinoo ni. Niadto pa ning Huwebes gipangtaod ning tiles. Pwede naman ni tamak-tamakan kay dali naman na mugahi ng tiles pero ila man gitabunan og tarpaulin unya dunay gipang sulat diha para way bitil magtapok-tapok na lantag maayo. Okay ra man gihapon di man punta magdugay. Dunay atong kagawasan nga magsimba. Dunay kagawasan nga motiner og mga Biblia sa ubang nasod. Magpupot kag Biblia, pwede nakaprisuhon. Mga Kristohanon nga mga literature
pwede natong basahon nga libre o atong ikapag-ambit ang atong pagtuo ngadto sa uban. Apan usahay sa mata sa mga nasaritnon. Doon na itong Biblia, panagsara nato basahon. Agawas ni atong nagmatinud-anon. Doon ay atong kahigayunan nga musulti sa maayo nga balita. Wa nato mabuhat. Nangimog-kimog ang akong pagbati, paghuna-huna, niadtong gitestimony sa kapika sa presidente sa Gideon's International o Gideon's Philippines. Ang iyang asawa nag-ingon nga ang iyang tapad sa eroplano iya gi-witnessan, iyang gisugilan sa ebanghelyo sa kaluwasan, pinaagi sa atong Ginoong Kristo ug gipati niya ang kalipay. Ning pipila ka mga adlaw usa naman tingali ka semana, eroplano gikan sa India moadto unta sa Britain, nahugno, na-crash, usara ang survivor. Kung kadtong mga tawhana nakadawat ba kaha sa maayong balita o nasultihan ba kaha sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Kristo, way problema ang ilang kinabuhi adto sila sa gingharian sa atong Ginoo. Apan ang atong Ginoo padayon nga nagahatag kanatog chance, one more chance. Human siya daw wa maay hatagi og pagtagad sa mga nasaritnon, kay niingon man sila ngano man naa siya'y kahibalo mahitungod ni aning mga butanga sa ilang dapit dili tanan makabasa sa Biblia, dito lang sa sinaguga o kadto mga parinti lang sa mga pari ang makabasa. Na tingala sila o may upay sila nga anak raman unta siya ni Maria. Ang pagsulti nga anak raman unta siya ni Maria sa katilingbanon nga patriarchal society, usa kadako nga insulto. Kay kung patriarchal, may sa anak man siya ni Jose nga maoy ilang nailhan, pero wala, ginganlan siya anak ni Maria. So ang mga tao bingon na sama raman siya nato. Di ba iyang igsuon si Santiago? Di ba ang iyang igsuon mga babae kauban man nato? Apan bisan pa ni ana, miadto siya sa lain nga mga balangay og iyang padayon ang iyang misyon. Ang mga tinun-an iyang gibahin sa tagduha-duha aron magtinabangay sa pagsangyaw. Nahinumdum ko ni atong 2002 diin pinaagi sa mga CEN board nag-sponsor og evangelism explosion ug human sa among training nagparis-paris mi. Akong pari si Rick Abaw, Hilde Rick Abaw, adto mi sa plaza, adto mi dapit sa Telecom ug nagsangyaw mi maayong balita. Ang mission team pod nga namugna human ni adto nga equipping nangadto sa mga outreaches nato sa San Vicente, sa Calot o doon na pa'y among gibuhat dito nga aron yun may epektibo ang misyon daw mag Jericho walk mi among libut-libutan ang balangay, ang barangay San Vicente o Calot. Wa pa man tong upagan. Mag-ampo hantod mag-Bible study. O gani kining inyong magbubuhat uban sa grupo sa mga elders, nakakita mi gubot kay dihay hubog nga tao, awayo na gud mi. Agaron mig sinumbagay kay ngano nga magsangyaw kay duna namang kunoy ilang pista.
na naman sila'y patron, bawal na magsangyaw dito. Mauto nga na istorya raman po to, na undang ra, pagkasunod semana, magukon-ukon mig Bible study kay basin og mubalik na po tong tao nga nasuko. Pero pag abot na mo dito, nangutaan nami, asa naman tong tao nga nasuko pag anhin na mo diri, mangaway. Kung sila nga, ayaw kaguol at tubrad. Kaya ako ba, di man makaila og pastor. Nga naman, sa namatay naman to, atake kay high blood. So, ang Ginoo di ay magtabang nato, magatabang nga magapadayon kita sa buluhaton. Kita nga mga katawhan sa Ginoo, ang atong iglesia pinaagi sa Board of Elders ug sa mga magbubuhat, nagakandak og lain-lain nga mga Bible study centers. Usa niya na ang atong UCM CWA kada Sabado, aduna tay sa CYF, adunay atong Sunday School sa SIAP, adunay atong mga pagtuon sa mga barangay, aron masangkapan ang atong mga kaigsuonan. Aron puhon kung moabot man kadtong gikahadlukan, no? Di ta mahibalo nga ang gubat mukuyanat, no? Intervene ang mga dagko kusgan nga mga nasod. Unya mahitabo ang sama sa nahitabo ni adtong salida nga The Postman. Ang salida nga The Postman nga ang bida na si Kevin Costner, mga 1990s na siya nga salida, pero iyang giputre, iyang gipagawas, iyang gilarawan nga sa 2013 maggubot na ang kalibutan, buto ang mga nuklear, pero na ako na'y mabilin gihapon nga mga survivors. So kadto mga mabilin nga mga survivors, usahay daog-daogon sa mga kusgan nga mga survivor, unya mawad-an og paglaom. So si Kevin Costner, gigukod man to sa katong mga maldito, nitago, kuha siya og sinina uniform sa kanang mailman nga namatay, kunya kuha po niya ang bag para di siya mailhan. Nagpretend siya nga siya ang postman, kunya pagmutan na siya nga unsa kanong niabot man ka, siya nga na-restore na ang mga government og doon natay paglaom. So ako ning gisugilon nga kung panaglit moabot na ang magbinutuhay takay-balo ang mga nuklear ug kadtong giingon na nuclear cloud nga di na makalapos ang adlaw, mangitngit kung wa nay adlaw, silaw sa adlaw nga moabot sa atong yuta, di na motubo ang mga tanom, wa na tay mapagkaon. Okay lang itong naka-stack o tagsa ka tuig nga mga dilata o mga biscuits, kay mabuhi sila. So kadto pong mabuhi, kung saman ang ilang paglaom, kung way makasugilon mahitungod sa Ebanghelyo, okay lang itong nadiritsog paghamatay, apa nakadawat na sa Ebanghelyo, atoa na sila kauban sa atong Ginoo. Kusang ikinahanglan ang matag usa kanato nga makahibalo kita musugilon sa atong pagtuo ug mao kini ang atong gibuhat sa atong mga pagsimba, sa atong mga Bible study, sa atong mga seminar, sa atong mga Sunday school, pag-equip sa atong mga kaigsuonan. O kini may atong gihimo nga misyon ingon nga evangelical church. Si Brad Lodi niingon nga dito man siya gikan sa Europe, unya dito day sa Germany, dunay dako kay nga simbahan. 17th century pa kuno matukod, dunay gingon dito evangelical church. Inshallah pareho man ni sa una nga ngalan sa simbahan sa Butuan, evangelical church. Karaan na gid di ay ni pastor. Naku, karaan na labi na sa Germany kay sila man gyud ang nagsugod sa organized na nga mga Protestant
churches sama sa evangelical church. Si Jesus miadto sa mga barangay, kabalangayan, o iya gipadala ang iya mga tinun-an matag ang tagduha paris-paris. Kinahanglan mahimo usab kita nga sama niini. Busa si Nili magdaog mga kauban, si Bradcito magdaog mga kauban, mag-una-una ang mga naka-undergo na sa Newman, apan kitang tanan kinahanglan musalmot niini nga mga ginbuhaton. Walay motubo kung walay gipugas. Niadtong 1953 adunay national census mahitungod sa populasyon sa relihiyon, sa nakalain-lain nga mga relihiyon sa Pilipinas. O ang mga Kristyanismo o ang mga Kristiyanos gibahin-bahin. Adunay Katoliko, adunay UCCP, adunay Seventh-day Adventist, adunay mga lain-lain nga mga denominasyon. Niadtong panahona sa 1973, muduulan ta sa 3 milyones daghan ta. Apan karon sa ulahi nga mga sensus, daan man gyud nga sensus labi na kanang mga pundok sa mga eleksyon. Naila mga sensus og nakit-an nga wa na ta moabot og 1 ka milyon. Ngano man nihunong man ta sa pag-evangelize. Nihunong man ta sa pagtudlo sa atong mga kabataan. Ultimo atong mga kabataan, wa nato ipadayon ang pagtudlo ngadto kanila. Mapasalamaton ko sa kinabuhi ni Brother Benjamin Lim nga ang iyang mga anak iya gyud ang sundon og Domingo. Iya murag seminaron bisan sa ilang pagpangaon. Mao man ni ang karaan nato nga mga kamaagi. Mabuntag na gani og pamahaw ang atong mga anak, atong tudluan unsay ilang buhaton. Kami sa amo kay daghan man mi i-review mi sa amo mga tarya sa gibuhaton. O pahinumduman mi nga dili mi magminal dito. Pahinumduman mi nga ang pagtulunan sa simbahan among ikinabuhi. So mao pud na ang gitudlo sa atong Ginoong Kristo sa mga tinun-an. Manglakaw mo, ayaw mo pagdala og kwarta, ayaw mo pagdala og daghang silina, usalang kaparisan, usalang pod ka parisan ang sandalyas. Pasabot nga ato gyud isangyaw ang atong misyon pag-evangelize sa katawhan. Nining kabaguhan ngano nga ang atong simbahan natunga man ta tungod kay aduna may miduyog sa atong mga igsoon nga atong ibalik, i-reclaim, i-restore, i-revive, i-rebuild ang atong batakan nga pagtuo ug ang atong local church autonomy. Samtang sa pikas bahin nagapadayon sila nga ang mga missionary properties ilang inegosyo kay anon bisag di mo piling ang mga tao kuno ang mga pastor maswelduhan ug mga padayon ang paghatag og mga serbisyo sa simbahan. Apan nganong wala man ta kabsi, wa man ta magnegosyo tungod kay ang Dios nga nagatawag kanato, magasangkap kanato. Kini nga simbahan magapadayon sa iyang buluhaton. Busa ang hagit kanato niining atong pagsimba karon nga matag usa kanato mangita ta og suod nato nga kauban aron magampo kita ug ang gahom sa balang espiritu mo hatag kanato dugang kadasig
aron makahimo kita sa buluhaton nga gipiyal sa Dios nga ni kanato ug sa hiniusa ingon nga United Church of Christ in the Philippines, Butuan City Evangelical Church, makapadayon kita sa misyon sa atong Ginoo. Sa ngalan sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Diha sa tanan nga atong gihimo o gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron magtabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat, atong dalon atong mga kawalingon, halad, ikapulo ug mga saad. Ginoo, salamat sa tanang grasya nga among nadawat. Amo kining gihatag nga halad uban ang among gugma ug pagpasalamat. Gamita kini alang sa imong buhat ug sa pagtabang sa uban. Sa ngalan ni Hesus. Amen.
niini nga kabuntagon, diin kami imong kitigom niini nga dapit. Aron mo sangyaw sa maayong balita ni Jesus, aron nga ang among kinabuhi masaysay ngadto sa kalibutan, nga kami nagatuo gayud kang Hesukristo nga among manluluwas ug nagapadayon sa pagdapit sa uban diha sa pagsimba sa Dios nga maluluyon o magluluwas. Salamat o Dios ning kabuntagon sa magaandam kami og daghan pang buluhaton niining bag-ong tuig sa iglesia. Kami nagapasalamat nga ikaw naghatag kanamo sa maayong panglawas sa mga gasa nga gamiton diha sa buluhaton, sa mga kasing-kasing nga antigo mo higugma kanimo og sa among isig katawo aron mo padayon gayon hangtod sa panahon nga ikaw mobalik, nga kami sulti, mag-aasoy sa istorya sa mga suligilanon sa mga magtutuo diha kanimo. Salamat niining adlaw o panalangini kaming tanan. Ug karon ang gugma sa Dios nga nagbuhat kanato og naghatag sa tanan butang nga maayo nga mapuslan sa atong paglihok o pagsangyaw sa Dios. Ang kalinaw sa atong kasing-kasing nga gihatag ni Jesus nga atong manluluwas, pinaagi sa iyang paghalad sa kinabuhi alang sa atong mga kasalanan. Ug ang gahom o presensya sa balaang Espiritu magauban unta kanato kanunay bisan asa ta moadto sa matag oras sa atong kinabuhi, aron matuman gayon mahingpit ang iyang katuyuan sa matag usa kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen.